Ang mga nalipay sa imong kalampusan. Kini sila ang mga tao nga tinuod nga malipay kung magmalampuson ka, kung mudaghan ang imong kwarta o kung muasinso ang imong kinabuhi. Dili sila mainggit o maglibak kundi sila mismo ang magpahibalo og mapasigarbohon para nimo. Lisod makakita og tawo nga malipay para nimo busa ampingi sila. #Real friends, life lessons, grateful value people. Never forget 3 types of people in your life. So let's go number 3. Ang mga nalipay sa imong kalampusan kini sila ang imong tawo nga tinuod nga nalipay. Kung magmalampuson ka, kung mudaghan ang imong kwarta o kung muasinso ang imong kinabuhi. Dili sila mainggit o maglibak kundi sila mismo ang magpahibalo o magpasigarbohon para nimo. Lisod makakita og tawo nga malipay para nimo busa ampingi sila. #real friend. Hinumdumi ang mga mibiya og nagpahipi nimo. Ayaw kalimti kadtong mga tawo nga nagbiya nimo, nagdaog-daog o nagpakaulaw nimo kaniadto. Sila ang mga rason nganong nahimo mas lig-on og mga mas mabinantayon ka karon. Sila ang nagtudlo nimo nga dili tanan angay saligan. Ayaw saligi pero ayaw usab kalimti ang leksyon nga imong gihatag. #real friends life lessons.